adunay laing tao nga nakasud din nis compound. Pasiga ang tanang suga sa gawas. Sige na. Pero ayaw lang pukawa si Bimbo kay mao pay pagkatuog adto ha. Dili ko gustong putlon ang maayo niyang pahuway. Sige na, tumanang akong giingon nga pasigaa ang tanang suga. Kay mo gawasta, aron susihon kung doon na ba'y nakasud ka laing taon din sa compound. Sige na. Nakabaho ka? Oo, madam. Bahong patay. Tingog! Tingog sa tao, di ba? Nakaguho. Pasigaa ang tanang suga kay mo gawas ta. Atong susigon kung kinsa nang nag-ago. Manggawas na, madam? Oo. Kinahanglan atong mahibaw-an kung unsay, kung kisay laing tao nga nakasudin hi. Purong nagkipaantos, gipasakitan. Kung nahadlo ka, ako na lang. Kuhaon ko tong armas. Armas, madam? Oo. Pero, ay nakuglangan na. Kung unsa pa may gusto ni mga ipangutanan ako, ireserba na kung mahuman ko. Diha ka na. Muuban ko, madam. Dili mahimo mag-inusara ka. Wa na may tingog. Ato ra tingali itong una-una, madam sa? Tingog ra mas mga gangis mo nagpatigpapaw. Hala. Murag, doon ay may ampak sa atapay, madam. Mura bitaw. Ang flashlight, Ambi. Makita na kung atong iwagan. Ambi! Wa may kisaw ang tubig sa atapay, madam. Nagasiguro piyagid ko nga gikan kitong timpasaw nga pwede ko sugagi ka din sa atapay. Maugani. Mami? Wala si sir, madam, nakamata. Dali na. Ayaw nagsaba niya. Tana. Hain maning akong inahan? Bibo? Oo. Ganun di ka sa gawas, ha? Diin ka. Ako'y mangutana ni Mami. Ah, Din mamunduha nga paglili na ako sa porch. Wala naman ka dito. Sabay gibuhat atong kandila sa imong lamesa. ha? Din mo. Ay, naalam ko'y gipangita. Unsa man? Ay, manood na ta sa bahay kay tunog na. Adto ta sa sud mag-istorya. Gisugda na kag komedya, ma'am. Ma'am, dili maayo ang imong gibuhat nga nangisog yung kagawas. Aron na sa pagsusi kung doon na ba laing tao nga nakasuod. Nga ba kung nimo pukawa? Anak, nahibaw gid ka nga dili ko gusto nga kun mo pahuway na ka, tugawon ka pa. Unsa? Ang buot ni mo ipasabot nga bahala nag masugama ka basta safety lang ko? Na di ko palabot, ana, me. Di ko palabot, ana. Oh, naitingog nga nagdagong. Kadina sa sir. Naitingog sa kadina. Kinsa na? Sa dili patabo padayon mga bata. Anak, ang tingog ka nagdaghong murak to apaingon sa imong kwarto. Dili lang. No, mukuyog mi. Prime, dali. Oh. Unsa ni? Nagkagubot ka sa dagimog mga butang anak. Murag gituyo, gyud og lahugay. Hala, ang kurtina, madam. Sir, ang kurtina. Patay na ko ini. Patay na dyan ko ini. Mahimubag mo hilom ka. Anak, unsa ba kita mo ang gano magkahani? Nandok na kami. Wa, Ikaw, Prim. Kung nahadlo ka, pwede kang ihatod.
Yato tiga uma dito sa paradahan para makapauli ka. Dili ko, sir. Dili to mo biyaan ni madam. Kinahibawag ko. Kabisag, naanaw niya ang duha kapag ukat abang ugma. Magkinahanglan paghihapon mo na ako. Unya na kong biya kun kamo na mismo ang maingon nga. Anak ko ninyo kinahanglan na din sir. Okay, kun mao. Pulos man ta nga wa mahadlok sa ato nga nadungog. Nya, wa man tayo nakita. Sige. Di na nato usikan ang oras. Mag-iyahay na tagsuod sa tong kwarto aron mga tugna. May tao sa kwas. Ang dami na og kape si Sir di mo, prema. Kay mulakaw na rabaktok sa'yo. At to na madam. Ha? Nilakaw siyang wamananghid na ko? Dili siya masugot nga makuwangan kasi imong katog madam. Kay lawom na ba itong gabi nga nakapahuway na ka. Ay. Oh, Hala, nawa man din sa kung nauna. Murag na asya madam. ha? Kinsa man? Ang tikuwang. Aw akong pasudlot. Ang dami dihang pagkaon. And ayan guys, sandungan na to ang part 5 no sa ang tingog og sama sa tunadunggan guys no kinsaga to ang tingog ang abot pasabot sa ilang katabang guys no kinsaga ni mo baga ni ang nagpinagmulan sa tingog abang ta guys ugma finale na. Thank you so much. Thanks RMN and more power.